lalaki nga giingong nangilad sa usa ka konsehal sa Barangay Tabunok nasikop atol sa entrapment operation sa kapulisan alas 9 kagabi. Si Chana Carion sa report. Nagtingkagul na karon sa Talisay City Detention Cell mo si Charlie Cabigas, 32 anyos, taga Sitio Santo Niño Dawi sa Talisay City. Nasayran nga ang motorsiklo ni Tabunok Barangay Konsehal Vicente Rabaya gikawat sa miaging buwan. Ug kining suspect nga si Cabigas miingon sa Barangay Konsehal nga nakahibaw siya kun asa ang motor ug iya kining ipalukat og 10,000 pesos. Hinungdan nga nagpatabang ang biktima sa kapulisan. Mag-atubang ang dinakpan og kasong swindling ug estafa. Nidiman man siya og 10,000 first dayon naabot sa 8K. So nagigsitol ko before ko nagiguan niya nangtanas ko sa muang kapitan, nangtanas ko sa mga amigo na kung sa may buhaton. So may purso na nga sige ato na iguan din ni coordinate na lang sa police kay in first place pag brother paggawat di rem ko gagikan. Kapag dito mi sa area then ni ko na consummate yun nadawat ang kwarta then amo dayon gidakop ko na mo ang arrest. So diyan na namo nahibawan nga wala ang motor. Nasikop usab ang sister-in-law ni Cabigas nga si Jennifer Ocampo, human nga nag-apil-apil sa kaso ug misulti og bati batok sa mga pulis. Si Cabigas sa iyang bahin mingon nga igo ra siya nga mitabang sa iyang kaila kabahin sa maong motor. Ang tag-iya ng motor ma'am kay amigo nako niya gisugo ko niya ba nga magpatabang siya kung asa na mo makita niya motor ako ra po siyang gitabangan. Nahibong na kung anong ako na hinuoy mo ay gidakop noon. Uban ni Godfrey Rilien, Chana Carion, Balitang Bisdak.